Hinumdum ka sa una, ma'am, nga naa ko'y nakuha nga divider sa katong gasuroy gani. Nya karon naa kay bayad karon, naabot man gud sa 3 mil ang balance. Ah, eh, kung wala, kuhaon na lang namo tong divider. Ay, dalamig sakyanan ba? Kuhaon na lang namo. Sir, hindi pa pirmahan na lang namo sa iya ha nga. Pagulong ka Semana, ka, pwede na balikon. Anan? Pirmahin lang. Abrihin! Together we've been happy. I have very few regrets. The ordinary problems have not been hard to face. But lately, little changes have been slowly taking place. You're always finding something is wrong in what I do. But you can rearrange my life because it pleases you. You've got to love me for what I am, for simply being me. Don't love me for what you intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love. Ay, katulog. Wala. Sulod mo. Ay, pasok naman. Dili na nga sumama. Ah, mayong hapon, ma'am. Kasi mama, pero tama. Pasensya, mama, na-istorbo yung tulog. Ma'am, kay hinumdum ka sa una, ma'am, nga naa ko'y nakuha nga divider sa katong gasuroy gani. Naa kay balance ato, ma'am, no? Oo, naabot naman gud kami ko tag-iya ato, wala naman gud balik diri sa kolektor. Wala na ko sa nag naman katoy ang dato. Wala naman sa balik. Nya karon naa kay bayad karon, naabot man gud sa 3 mil ang balance. Ah, eh kung wala, kuhaon na lang namo tong divider. Ay, dalamig sakyanan ba? Eh, kuhaon na lang namo. Ha? Kung pwede mo kulang, no? Interest mo gud siya, naabot sa 3 mil. Ay, birthday niya dahil, ma'am. Hala, happy birthday, ma'am. Pasensya kayo, ma'am, ha? Marinatulong ko ba? Wala. Na, kuan, ma'am, nakay bayad, ma'am, wala. Wala. Pwede na mo, kuan, muhatag lang may kuan allowance one week na ano na mabayaran siya. Na lang may papirmahan. Papirmahan na mo dito, ma'am, pwede. Uy, papirmahin na lang. Sir, hindi papirmahan na namo sa iya ha nga. No, pagulong ka Semana, ka pwede na ka. balikon. Sige, sige. Pirmahin naman sa kabalang ko, pirmahin. Igo kayo ang divider diha. Ay, sir. Igo kayo ang divider diha. Ako ba itong nakuha niya nga divider? Dako-dako. Anong kabalik ko na? Babaw guro ibutang. Balikan mo na mo next week. Kung hindi mo ba yan, pabalikan mo na. But lately, little changes have been slowly taking place. You're always finding something is wrong. Happy birthday! Happy birthday. Dali ka, ma'am. Ano sanan? An, ano diri an? Happy birthday! Asa tong isa An, ka? an. Ah, dali, dali lang ka. Okay, mama ka. Ano na? Ma'am, nakabalo ka na sa ano, surprise, ma'am? Wala? Okay. Sa kami, ma'am, marami panalo. Okay, na message para sa inyo. imuha. Sa among pinakagwapa o pinangga nga mama, Mamerta Masakod. Happy 57th birthday sa imuha, ma. Salamat kaayo mi sa Ginoo kay gitagaan mi inahan sama nimo nga mapinanggaon o masinabtanon sa tanang panahon. Salamat kaayo, ma, sa tanan sakripisyo nimo sa amoa nga imong pamilya. Bisan pa man usahay, lisod mi sabton ug naa mi kaugalingon kakulangan sa imuha, but still naa gyapon ka nagasupport ug nagaguide sa amoa. Kabalo mi nga usahay, kasurindiro na ka sa kinabuhi, pero gipili nimo mahimong husgan para namo. Salamat kaayo sa unconditional love nga imong gipapil namo. Na-appreciate kaayo namo ang imong pagpalangga, Mama. Sa karon nga adlaw, deserve nimo ang surprise o pasalamatan sa tanan-tanan nga sakripisyo nimo. Imagine lang, always nga mahal ka namo tanan. Happy birthday ulit. Unta mag-enjoy ka, ma. God, Joy Joy, May May, and Doy Doy. Happy birthday, Ma'am. Palakpakan nako si Ma'am. Ang nakapay sa surprise ang inyong. Kailangan ng mga. Wala! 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 Happy, happy birthday, Ma'am. 5,000 pesos. Nagdaan ko si Ma'am. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ah, sinawag ka, ma. Mag-wish mo, tapos i-blow ang candle. Please ka ba? Ang laki, please ka ba? Ang puro ka kanila ro ako ako doon. Ang patay ka. Kasi kanila ro ang laki, please ka ba? Salamat. Blow ang candle. Yan yung mga. Happy birthday! Sa mga anak ninyo ngayong December. Salamat kayo sa akong mga anak. Happy ka kayo, ma? Nalipay ka sa inyong padala? Okay. Si Juan, si Jean. Sa inyo paingon lang ka sa ano, nagpadala kay Yapilan kanila. Birthday ko din mo. Salamat. Salamat sa surprise. Okay. Asa pa mga nag-surprise? Sir, dali mo, sir. Asa na mga anak ni ma'am? Dali. Dali mo, sir. Dili na, dili, dili. Tunga mo. I'm not lonely day is wrong in what I as it Si Ate Gia, picture ko. Wala na si Kiss na lang kay mama. You intend or hope that I will be. And if you're only using me to feed your fantasy, you're really not in love, so let me go. I must be free. Hi kay Mars ni Caros. If what you want isn't natural for me, I won't pretend to keep you what I am. I have to be. The picture of perfection is only in your mind. For all your expectations, love can never be designed. We don't take each other for everything we are. Live the life to make a heart and make another start. You've got to love me for what I am, or simply be me. Don't love me for what you intend, or hope that I will be. And if you're only using me